kami ni Janjan guys, kaya manghatdan si Nini og kuan. Dili ni ice cream guys ha, ang soda ni cake. Ang manghatdan si Nini. Mato sa mi karadyo sila Nini. Kaya wa mahat di gabi karang ka busy ag nahatod na dito guys kuan ra. Mga sudan. Guys, puro mi nakapink ni Janjan. Nakapink pa dahil. Nakahong gidabot kulay pink. Ice cream ang kuan cake. Ang motor pink. Pink na. Muli pag kumangkin nga, karang mga sa malitaw na guys. Puro na lang dako panaho. Ito na dito sa Nini, ni Buboy. Mug ice cream ni, og si Buboy. Di bitaw ni ice cream ni. Cake na ni. Kanang na cake. Wa ka na natin gabi kay parang bisiha man ako. Pero niabot ang sedaan. Ha? Oh, love you ni. Diyan nagadali ko ni kay nami bisita para to. Buboy nagdagan kay gikan ko ni sa nagmodule dito sa kuan. Mao ni Buboy dia. Diyan na boy kana nang kuan boy. Nagkuan na ibigan ng dili man ice cream, kuan na siya cake. Diyan na mao na Buboy dia, dako na kadyo. O sige na ni kay nagdali naghuwat si Janjan. Sige, bye-bye. Salamat. Sige. Wala mahat di gabi kay busy na ko. Na guys, nami diri sa Alicia Market. Kay muuban kong ati adto sa Katipunan. Kay Alicia Market kay. Parang guys, ban bisang ati guys, mo diri sa Katipunan. Moni jeep dari guys. Wala upat ray sakay. Na upat ray sakay ang jeep diri sa Alicia. So mo kami sa Katipunan kay na ko'y mga amigo kami dito diyan. Dito ko lang sa una guys. Ang ate. Moni jeep diri. Si tawag na Rila. Rila di ko tawag dari. So tanaw na dito guys sa Katipunan. Guys, mga bigate. Si Robe. Sa dere ka sakay nga Katipunan kaning Rila Katipunan ro ni. Aman. Sa kita ra ta dito pohon. Ay mga bahay. Guys, niabot na we. Mo ni ang magisakdan guys na. Mga ignorante. Kaabot na may kuan. Hala, murag na ako'y classmate dani. Kaabot na may lahat eh. Nama di signal tani. Tuwag duha dagi. Bidaan ko nila. Nanami dari ila ati Easter. Mas undi nang. Ay, nang te. Bay na sang ati sa Katipunan. Hala di arag gijang ang ganahan itanom sa uslog na. Dugo na ning ati. Hey guys. Yeah guys, so karang namunga gijang kuan no na ang labi gijang mga buwak. Na. Ganahan jud ko na mga buwak ka. Da jud ko na ni mga buwak ni muti ha jud ni panguhaon. Na mahilig pud sa buwak guys. Kapahalos mamintanan mahilig og buwak. Na pud guys. Ako na ko'y kuan sa Cebu. Ngani kahong kulor na Ang ija, ngani kulor na. Ganahan sa kuan ni ija. Jadi apo di Kani nga rambutan. Naininta mga. Kung di siya panguha Mama Julie. Di Kaya Mama Julie hang kuan limosito jud guys. Jud ko kuha dag limositos. Way halagi hurot na ti. Manay pikas daghan. Lagi pangawat na nga mo. Hala, adjaw. Kas guys, panguha na pong Mama Julie Hala Ay, mas daghan tong dadto.
Na. Mas ibabaw man. Tona. Ara sa kakiat ka dun yung bajiha. Ala, tona. Ala. Lami yung tagduhang bu. Ala. Ha? Hinog? Sa, but. Ala, sakto dyan nakita na to. Kaya kanon dyan sa langgam. Naginuo ko. Si but. Green pa lagi. Hala, makaon din na madag si Bo. Di madag si Bo na, makaon. Hala, ginuo ko. Ara makuara ba mga 2 kilo dyan na tag 190 binta. Pila ni mga tagan 380. Buwan ko na. Ano na? Hala, hinog jadi ay. Arang lagi alas punuan. Tirubi, kita manguli tirubi kata mga antara na. Makakaan buka ti kay kuan bisa niti. Vitamins. Da kawatan. Kat doy yung imong mang kuan doy. Da doy yung kat ang imong kuan. Lah kasi imong pasalubongan imong mama ka sweet good nimo. Pasalubong ni sa mama ug papa. Yung bataan niya. Pasalubongan din si papa ug si mama ni Dada, yang mama oh. Na? Na, salubungan taon ni Jag yang mama ug papa upuan, apple tagsa sila. Sweet naman. Mga ice candy kay kami sa una maninda pa sa ate, magsimo himog ice candy. Lagi si ice candy atong tilawan ko niya ice candy be. Pila man eh. Doon ang gahi pud kay. Ay, ice candy oh. Nanguha ra ko dari ice candy. Ang gipasalubungan din sa tawag duha ka. Apple tagsa sila. Dada na tuti kayo. Pasalubungan di daon si Jag kuan. Apple. Ay, sarang daga ang saging ah. Sarang daga kadugbulig. Rator ka dali, guys. Sa kakilo dyan siguro ni isa ka buok na. Real na sila. Rator niya rin. Awa, tas Danilo. Tas kadugbuhok. Di Order na guys. magsawa ka diha og kuan. Magsawa ka dali og ganang ngani kada ka imong banana meat kay na di jud nimo mahurot na daga ah. Ya hay dari kay na